Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Akilis. Asa naman ka siya? Gusto tayo tod. Kasi may nagluwas ni mo gikan kang Madam Doria. Si Agwa. Unya. Hain naman siya karon nati. Nga. Ikaw naman ang nauli ron. Wa ko may baog asa siya. Nga naman. Nga nung, wa man ka mahibaw ati. Unsa di ang nahitabo ninyo? Ingon ini ang nahitabo kanina, Jeric. Murag salida sa sine. Mayo gani kay wa katukba sa dakong isda nga si Madam Doria. Unya, si Agwa. Ang katapusan kong nahinumduman nga naluya na siya. Ug ako nawadaan sa panimuot sa dihang nakita ko nga nausab si Madam Doria nga to sa pagkadakong isda. Ug sa akong pagkamatngon og puot. Diha ako sa paypayon. Ug may tiguang nga mikihan ako balik dinhi. Mao ba ti? Jeric, nakadungog ka. Hala. Mo naman og dako kayong pako nga nagkapakapa. Hala. Hala ti. Murag ditog pa sa atop ti. Ate, asa ka? Balik dire. Ate! Hala! Ginaw ko! Si Ate Lenasil! Gidagita na kong langgam! Ate! Lenasil! Oh! Hindi ako sa payag ni Lolo Amboy sa lasang. Abi ko pag nagdamgol ko. Ida ko ikaw din Agwa. Aron maulian ka sa imong galaksi. Lolo Amboy! Hain ka! Pagkita na ko, Lo! Pagkita na ko! Napunot na ang akong lawas, Agwa. Maong dili mo na ako makita. Lo! Nganong naluya man ko sa dagat? Tungod kay naa sa imong lawas ang akong gahom nga gituga sa kaitasan nga mahimong huyang o maluya ka sa tubig para ilabi na sa dagat. Mautong hapit ka na mawadi og kusog. Maong gitabangan ko kamo. Salamat, Lo. Nga bisag patay ka na. Niya ka paghihapon. Naguban ako. Ipadayon ang imong misyon kay mao kanay kalipay sa atong Dios. Og ayaw kalimot, dili ka mapatay, Agwa. Ulo. Dili ko kinakalimtan. Oh. Kadiyutang. Silya na sil. Naluwas na unta. Unta. O sibot may pasabot. Nganong unta man, Lo? Tungod kay ang imong kaaway, may gamit na usab og laing panglingla. Oh. Ang buot may pasabot. Nga nag-ungaw ka rin sa kalautan silya na sil. Oo, pero naa ka naman, nabalikan ka na sa imong kusog. Ikaw na'y muluwas niya. Karon dayon. Ipakita ko kung nauna ang kahimtang nila na sil. Oh.
gidagit sila Nasel sa usa kay ganting langgam. Dili kini mahimo. Karon dayon, mahimo kong taong tubig. Bulupan ko. Kuhaan to sila Nasel gikan sa ganting langgam. Opsap! Boy, asa baga ko dyan na hindi ka kong uwag? Hindi ara mamipay ka sa dagat. Iya ka kong ihog. Agwain ka! Tabangay ko! May magkatabang kanimo! Ang uwag! Baka maumusulti! Siyempre! High-tech na gudron! Unsa? Kung si Agwa may gahom, ang akong agaon na doon na usab! Kung mao na! Sinugo ka ni Madam Doria! Koreko! Unsay plano ni mo na ko uwag? Nganong niyama ko ni mo dadadin sa halapan nga laon sa dagat! Secret! Sultihi ang imong agaon nga talawan siya! Usa! Kung tinuod pa siyang isog, siya unta ang nangunay sa pagdagit nako. Aron sila unta si Agwa ang magkasangka. Ikaw alaot ka, kay ikaw ang mahiaguman ron sa kasuko ni Agwa. Og imong agaon hayahay. Tuon sa... Mulang, ikaw kay iyang ulipon, maoy iyang gipaon kang Agwa. Kay sa pagkatinuod lang, nahadlok siya. Og tingali bogo ka, kay wa ka makasabot sa iyang tumong. Ayaw ko nga libogo, ha? Kung dili ka pabugo, wa unta ka musugo sa mando sa imong agaon nga talawan. Gipalagot ko nimo. Ihog tagas dagat ron. Aron tukbon kas iho. Sige! Ihog! Ngano, nahadlok ko? Dili ko talawan aron mahadlok mo atubang sa kamatayon, bogo! Wabuhi, anda ka! Magkalagot ka! Muli angay di mo! Tukbon ka sa mga iyo! Uy! Waman ko makadungog og tipasaw! Asa naman siya paingon? Saning... Hain ko... May nagsapnay na ako. Ni ako sa kahanginan. Kins... Luwas ka na, halyan Nasel. Agwa! Ako ni mahal ko. Na timing dihat ako. Sa nagibuyan ka sa ganting uwak. Naiubos ko ni mo, Agwa. Unsa? May pag-imo na lang kong gipasagdan nga nahug sa dagat. O gitukom sa mga iho. Yan Nasel. Nga na ako nabuhaton. Nagdalim kayong papangita ni mo. Manya karon pasagdan rin ka may daw may tabo ni mo. Dili ko ka na mahimo yan Nasel. Magkakon ka. Ibutang ko sa yuta kay mo pauli na ko sa amo. O hikalimti ko, Agwa. Yan Nasel. Ano na ka, Poroy? Ay, Poroy! Bebe. So, ginli dahil ko say, imong feelings sa nahimo kang dakong langgam. So, ginli dahil ko, Poroy. Sige la, Poroy. Sige na ba? Sugi. Oy, naunsa ka, Poroy? Ngano gud daw, naghilak man ka? Oh, pala. Unya, ngano nagsige man sa kagpanghikap sa imong naong? Ngano o ngano man, medyo nahiwi imong naong, ha? Nge. Ngano ko daw, mingaab man ka? Misamot ba kahiwi imong naong, oy? Ipahilot na, oy. Ipahilot ng irik, ay. Dalisa. Ngano man, sige. Ay! Ay!
Agay, pagkadagangan lipot, agay, kasakit sa kong apapangig mo gisok kaniyat, murag nahiwi ako apapangig, paray, ay, ngano man ka, nakita, Natiguang rin kakalit. ay, natiguan, hanggaw ka, nahiwi ako naong, naigo sa ligi ka, agay, ay, sorry, agawon, ikaw ba na yung leader di ay? Gusto di kagkuan na. Ay, Takon di ka. ay, tao po rin. Ikaw ba? Ah. Huwag ka ba maibaw? Gibugal-bugalan ko ni mo upawa ka? Ha? Inal kong usbi? Ina usbi? Hiwi ko ng dagway mo ni Malaga. Ay, oy, pagay ko musulti usbe. Ay, lagingon. Ay, lagingon. Lagsalig lang ka leader ka na. Laliboy. Musulti lang ka ko sa ulang kita. Unya, manok magdayon ka. Salamat kang pag-upag ka sa ospital. Ha? Ay, bitaw. Dili kay nasangunan ni Madam Doria. Kay kung ikaw paambot lang ka, magwanta ba nimo ang mga tamparos? Ha? Kung kagwanta ka ba sa tamparos itong tuntun dago? Gitamparos ka. Gitamparos ka. Ay, agay. Manukol naman siya, gay. Tiwasan man ko nimo. Pasaman, gusto sa ka hospital ko. Sorry na, God. Mo dito, natamparusan di ka ni Madam Doria. Mo dahil sige kang panggungit mong naong nahiwi ba? Ayaw lah, ay kasok ko, ha? Pero, nga naman, poroy, ha? Di ba gisugo man ka? Gihi mo man kaniyang higanting uwak. May pagkikaw lang ko tato. Ay, may rasada ay. Usa? Oh, bitaw no? Napalpa ko. Ha? Napalpa ko. Nga naman, para pagdagit lang liliyan na sel, o niya isoroy sa lapad nga laod sa kadagatan, kaya ron mo pakita si Agwa, napalpa ka, nga kasayon na ana, isoroy, dito sa lapad kayo nga, kadagatan, palpa ka ha, wow ha, grabe ka pare, hanep, hunat-hunat na ba ka? Ay, lang, pasultiyas ako. Tiwasa. Oh, grabe ni Moy. Mora tayo gipabuhat na palpa ka. Lagi, tiwasa. Kung ako pa'y nasa muna agay, kayo pagay matama. Ay, mapamahuman, ay. Dugay human. Palpak ka. Humana. Ha? Humana. Palpak ka. Humana. Agay, sakit. Ay, uspa talaga. Ya, Aba di, ay. Bayan lang kalako na. ikaw ko lang may mutas kong dapit. Unya, inom kang bugo. Di ka ba masuko? Oh, masuko, Gyogo. Bugo ko na. Naaram din na. Ang tungod sa kong kasuko, nalimot ko sa insaksyon ni Madam Doria. Nga dili na ko ihog sa dagat sila na sel. Kung dili pa mapakita na ko sa agwa. Unya. Tungod si kong kalagot, kiking nalay kong bugo. Mato akong nahog sa dagat sila na sel. Pero, magpakita si agwa. Bugo di ka, poroy. Kini. Bogo ka. Kini, bogo ni. Oy. Are, maglisod na maguglakaw. Upaw! Larutan tikas buhok ni mo buang agag pagkita pagkanago. Yeah! Itay niya. Hapon naman lang. Wa pa may nabalik nila. Asa naman ka sila? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!